Ipaubos sa psychological evaluation ang managsuong babay nga nanag-edad og 14 ug 17 anyos nga may reklamong gihilabtan sa kapuyo sa ilang apuhan. Ani ang report. Gipahibaw sa panguo sa City Social Welfare Office sa Lapu-Lapu City nga na-schedule na karong semanaha ang pagpaubos sa managsuong edad 14 anyos ug 17 anyos sa psychological evaluation. Ang naasoy mga biktima nagpakahilom ug gitago lang ang mapait nilang kasinatian sulod sa pipila ka katuigan nunod sa pagpanghulga sa kapuyo sa ilang apuhan. Mag-undergo to siya og kanang psychological evaluation and then mag-agad ta sa recommendation sa psychologist. Kung thorough session pa ba na pa ba yung mga follow-up ng mga sessions. Then mag-agad pud mi na po, part man na siya, makita man na dito sa result or sa iyahang assessment sa psychologist. So, ready na ba po sila more integrate nga sa community ug balik. Ug aron malikay nga mabuli sa mga silingan, ibalhin og Pinoyanan ang mga batang biktima sa mga kabanay niini sa isla sa Olanggo. Gipaubos na usab sila sa modular learning sukad niadtong Lunes, Enero 13, human nila formal nga gisangat ang reklamo ngadto sa Lapu-Lapu City Police. Samtang ang mga ginikanan ipaubos usab sa counseling aron mapahinumduman sila sa ilang responsibilidad sa ilang mga anak. Partly naging negligence no nga inana na lang nato kaisi ipahulam ato mga bata. Yes, of course, natural. Mama man po niya, maybe ang wala sila nagduda kay lagi lola. Nowadays mo na sa akong giingon nga dili gid ta magkumpiyansa bisag kinsa pa na, no? Kaya of course ang bata vulnerable gid to abuse. Sa pikas bahin, gipahibaw usab sa Lapu-Lapu City Police nga daduso na usab nila ang information batok sa 48 anyos nga suspitsado ngadto sa City Prosecutor's Office. Forward na ang mga papers sa piskalya gahapon. Then, daw wala pa siya gi-receive formally para na siya docket number na mga sensational crime is mo undergo siya og DC-20 tong sa ng DC-20 mag-case build up pa ang piskalya. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.